Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Ang may ipangutana lang unta ko nimo. Ay, sige. Unsa man ka na? Nakaila ka tong gipusil dito sa inyong kananan? Ay, nakaila kaayo. Kay suki man to namo. Uy, mau ba? Reynaldo angan adto. Uy, sakto ka. Rinaldo. Kining, namatay ba? Buhi man. Uy, wa di na makak si Chip man tubrang nasagpaan ko. Ay, wa nagitawag na ko sa kong madi. Oh, Suya ni nako ay. pamilyar ko siya. Dolor angan anang nagtawag ni mo ba? No? Siya ba si Dolor? Ay. Nilingi man ako silang duha. Ngano ka, ay. Kinigis man di Basilya ang pagkatsismusa ra bagyo di ining BFF, ha? Ay, mabalik ko sa sabay. Ay, lilion ako sila sa bintana. Uy. Aha. Ako gaylang tapik na. Samtang nagsultiyan na sila, nagtanaw gyapon sila na rin dapita. Bisag ni anak ko sa among bahay. Ako gigilibak ina nila da. Lugar lang mi diya sa iskina, Noy. Among plite, Noy, oh. Salamat sa pag-abli, Agapito. Kinsa man lalaki kasulti ni ng Basilya? Ay, kanang bagong nanganaog sa taxi, mauna ang apple ni Apple. Mao na apo ni Dolor, mao na siya, mao na. Siya? Ang kontra manas akong anak. Ayay, mailan man kakuinin niya. Turay. Ng Basilya! Uy. Poto! Poto ko cinta mo niya! Poto! Kinsa tong lalaki hanang? Ay, nanindag ko cinta. Suki ko na to sa kananan. Mauban ang Basilya? Oday obre. Dagan man sa gipangutana nako. Sama sa unsa nang? Bahin atong gipusil si Sir Ronaldo. Unsa? Ngano nanguta naman siya nang? Nakabalik sa man kuno siya sa mga tao. Kay nahibong man siya ngano na ni Rata. Mukaon siguro siya. Pero close na biya atong tindahan. Maugyod. Ay nangutana man to siya nga nahibaw ba kuno ko sa Unsa nang? sa unsa gito yang gisulti ha? Time pa murag dili man ako familiar tumutang nga yang gipangita. Unsa ba to ha? USB God. USB ba? Unsa ng USB? Nahinumdum na ko siyang gipangutana nako. Bahin ko no sa USB. USB? Lagi! Balik ko eh. Huwag ako gisultihan nga naan mo ang USB Agapito. Unsa? Anong libaw ka ng Basilya? Ay di man ko sa inyong duol ni si Ronaldo Agapito dihang imo ning ihatag yagbalik. Unsa? Butangi ka, Dolor. Ngano nangutana man siya sa USB? Naglibog bitaw ko lala. Naibabas Basilya bahin sa USB? Ibaw tingali.
Kaya diyang nagsulti Miss Papa Ronaldo dito sa tindahan ug ako na untang ibalik niyang USB. Diya man tos ng Basilya sa among duol kay nanghipos gikanan ni Papa Ronaldo. Askang kumpiyansa ha, bayanan niya. Ay! Pagkatabian ra ba ng Madi Basilia? Kinsang Agapito. Ang kontra sa kong anak, boss. Classmate ni Clintoy. Naan niyang USB. Ubus! Kinsay nagsulti ni mong nga ni Agapitong USB. Si Basilia, boss. Kinsang Basilia. Kadit, boss. Hinayan sana ko ng initubig na ko. Kana, boss. Katumang babae ko nga akong gikasulti nga ipalit o kutsinta mo to sa boss. O sa tigluto sa Matso Guapito. Mauna, nga kananan din atong gibirahan si Rinaldo. Pero, wa ta kapatay kay... wa naman kay Aigla sa to, boss. Hinayan ko ng initubig, be. Kinarang bukal ginamubsi. Gani. Dungagan ko ni Sige, balik ka na, eh. Gusto na ko na Pito. Naglibog yung kuda. Nga nung nagpangutan na tong lalaki nga nanindag kutsita sa bahin sa USB. Mauna day gisulti ako ni mo, Agapito. Nga makaamong katong USB sa atong kinabuhi. Ay lang gud kasuko lalagod. Ay nga daw, dili man kumasuko. Nga dili man lalim ng doon ay nagpangitaan ng USB. La. Ako naman tatong ibalik ni Papa Ronaldo, pero timing masad is pagtunol na ko niya nga. Buto-buto man dayon ang armas. Mautong wa madayon pagdawat ni Papa Ronaldo. Ay, ambot na lang yun din yung kahimta nga Agapito. Ay, Kalma lang gud lala, takihon gani ka na simpa ko lang. ay, wamang gudayong kamutuman sa kong gisulti ni mo. Nga iulit ni mo kang si Ronaldo ang USB. Lala. Bisag wa pa to na ko ihatag ibalik ni Papa Ronaldo ang USB. Tabangan ako siya. Kay nakitaan man ni Aubrey unsay sud sa USB. O saman, Recorded CCTV footage sa pagmasakir sa pamilya ni Papa Ronaldo. Diin hulot kinig kamatay. o siya! Lala. Ay, ala, nakulapan naman. Nakuyapan si Lala. Maayon tag mauli anas ng Dolora. Time pa ba nga nung nakuyapan man din siya, Agapito? Tungod ni mo ng Basilya. Uy, tungod na ko. Ako'y hinungdan nga nakuyapan si Madidolor nga wa man ko dinis inyo diyang nakuyapan siya. Alain na pasangin la na mahinoon ta. Pagan mang sibilyan ini. Naunsa man po di ka ng Basilya nga, dali naman po kang nakasulti bahin sa USB. Oh, ako naman inooy basulon ini. Kinsa pa man di ay? Wa ko ka masuhito atong lalaki ha. Unya misulti ka nga wa gani ka makasure nga naabagi ni Agapito ang USB. Paita. Pait good. Pait pas panyawan. Ay nalang gugog basula, obre. Ako may basulo ninyo noon, oy. Uy, kadali imong katabian man di mo na nakapasabot nga maamo nga itong kinabuhi. madidolor Mapagani. Karon pag ikabalikis mayo ni mong panimuot, dito makagsudya. Ha? Hala, sige. Ako ang sayop. Okay na mo? Happy na mo, ha? Good job, Pito. Good job. Kini, si Chip Ojerax magayon. Dawata kini. Kwarta! Yes! Kwarta! Chip, ako na Chip. Kini, si Chip Ojerax mingon nga. Wa. Si Wakwa. Wa ka magahatag ng informasyon. Kabantay ka na? Nalupig kas diskarte ni Pito. Ay, inampaka biya ni mo Pito isip-sip. Bagay sa ilong! Sip! Sip, okay mo, boss! Ilong na, wako mana na mo sip-sip. Wako mana na yung sip-sip. Sige kag tingsi. Basta, nalipay ko. Kaya sa'yo na lang nato ang pagbawi sa USB. Ganaan ang gingalag Agapito. Ay, dili na ko makatog ini da. Ngano man Lala? Madlo kong matog. Basig doon ay kalit nga mo anis ato. Og, Ha? Unsa? Ug unsa Lala? Unsa uy?
Masakiron sad ta. Simbak ko lala dulur. Panalipdan ta ni Senyor Santo Niño. Nabaga, nga kung gwapo nga anak. Bahinan ko siya, ining kwartang gihatag ginagawa ni Chip o Jirax. Kay, dugay na sa inyong magkabalik din eh. Dadaan pagod lagi ko nga silingan rata. Bangag sa inong nakailan siya na ko. Nagtakuban man ko nga itong nagkasulti man mi. Nagkasulti man Ikaw to siya. Ikaw to no. Animal. Nagpaingon siya nga rin ako. Ikaw gid lagi to lagi. Klaro kasi mong pamarog oh. Dakog tiyan nga murag gibitok. Silingan ra gid eta. Oh no! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!